Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Inay customer ang atimanon, ginabantayan sab sa mga manindahay sa Bangkerohan Public Market sa Davao City ang mga kawatan. Tungod sa pipila ka insidente sa pagpangawat, busag ipanghikta na sa mga manindahay ug isda ang ilang mga basket nga sudlanan sa ilang halin. Gani usa ka aktong pagpangawat sa pool sa CCTV. Balitang hatod ni Argil Relator. Makita ang pagsulod ni ining lalaking nakasando sa isdaan sa Bangkerohan Public Market sa Davao City, Sabado sa buntag. Daw customer lang kini nga mamili og isda. Apan kamatikdan nga daw tuna kini ginapangita. Mibalik kini sa agi. Target di ay niini ang basket nga butanganan sa halin sa usa ka pwesto sa isdaan. Naniid pa kini og gihang naka-timing. Gihulbot ni ini ang basket apan nakahikot di ay kini og garter. Wala na nakita sa CCTV apan gikuha na lang matud pa sa maong kawatan ang kwarta nga nasa kapintong kulang 600 pesos. Sa pagmanubay sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa maong palengke, midiskarte na ang mga manindahay nga hikta ng ilang mga basket gamit ang garter. Sanglit, dili kini ang unang insidente nga gibiktima sila og kawatan. Gani ang uban kadena gayud ang gihikot sa ilang basket aron siguradong dili matangag sa kawatan. Sumala sa mga manindahay ang maong kawatan mao say suspect sa pagpangawat niadtong bulan sa Abril nga nakuhaan sab og CCTV. Yano ra ni ining gikapot ang bag sa usa ka pwesto nga mingaw dayon sibat. Hasol kaayo, daghan kay iming bantayan niya. Syempre atol jud niya nga ting busy jud ang kuan niya kanang makuan pod malipat jud ang tindira og tindiro bisan pagtagduha ka buok ang kanang nagbantay tungod sa kabisi. Ikatulo na matud pa kining higayon na miktima ang maong suspect. Inay customer ang ilang atimanon. Ginabantayan sa matud pa nila ang mga kawatan. Kung tagduha jud ang tindira kinahanglan na diri sa luyo ang isa napud sa atubangan magbantay anak jud si sir. Bisan unsa lang garter gibutangan na nila garter ang uban nagigot nag kadina kay saro pa gyud og mabitbit kay kadina na nila kapasig sa sunod magbitbit na pug gunting ang kawatan. Ang Davao City Police Office ginasubay na ang maong mga insidente. Ang ato ang City Director Sir Police Colonel Peter Bauzon na Madria na siya mga instructions sa ato ang mga station commander sir no 19 Police Station and also sa ato ang City Special Operations Group mo na siya ang focus isa sa mga focus nato karon sir ang mga taong involved sa pagpangawat sa diri sa ato ang area of responsibility. Kauban si Jojo Sudarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.